Good afternoon mga madlang pika. Karon padung ko sa IKEA. Mopalit ko og mag. Kuha nga akong mag. Winter na deh. Ang usa na ko ka mag para naman sa tubig with lemon. Ang usa para sa ang usa para sa kape. Nako i-share niyo. Continue ta. Padung ta sa IKEA. Karon na nata sa mga blanket. Pasensya na kung akong kamotay kurok. Mamukoy kuan gud dala nga kwan. Say nga na stick ba. Mao nang behave ta. Pasensya na. Ito tamo sa IKEA. Hongkong shatin area. Wala siya na naranamdong video lang ko kay nakundi pangita ka na mga blanket, mga kuan siya. Kung dato mo, muna ninana ang mga style nila mga blanket. Kanong pwede sa na kuan. Nindot ba yan na siya o ka na siya? Kung namo sa kuan sa room gani sa tiles, nindot to na carpet. All the fields we go, laughing all the way. Bells on October, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight! Oh, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. hey.
應該就係接之前嘅屋企咪用呢啲咯，100蚊啦，200蚊，4幾一隻。